Mayong buntag kaninyo mga kaigsunan ko ni Kristo sa makausapa. Kini na usab ang inyong igsuon sa pagtuo, Brother Dario Raimundo. Mga kaigsunan ko ni Kristo, ato lang tubagon kining pangutana sa mga pastoy sa laing sikta nga nagingon nga bawal yung tawgon og Father ang atong mga kaparian, labi na ang atong Santo Papa. Mga kaigsunan ko ni Kristo, si Pedro daw kuno dili angay tawagon og Santo Papa. Kay wa day laing amahan nga tuas langit, mo kining ilang balik-balikon, walay laing amahan nga tuas langit, usarang inyong amahan nga tuas langit. Busa ayaw kamo pagbaton ug laing amahan ining kalibutan na. Mga kaigsunan ko ni Kristo, kini siyang pagtawag nato og amahan kang Saint Peter ug sa atong mga kaparian, dili nato siya amahan sa unod kundi amahan nato sila sa atong pagtuo isip tinuod nga mga Kristohanon. Mga kaigsunan ko ni Kristo, diha sa suwat ni Propeta Isaiah sa Isaias 22:21 ngadto sa 23, klaro kayo nga gipili sa Ginoo si Eliakim ug iya kining gihatagan sa Yahweh sa balay ni David. Ug siya pagatawgon nga amahan sa Jerusalem, sa mga banay sa Jerusalem. Mao kana maigsuon, gitawag siya og amahan tungod kay gitagaan siya Yahweh sa Ginoo sa balay ni David. Diri sa New Testament, ang ihatagan sa Ginoo og Yahweh sumala pa sa itong mabasa diha sa San Mateo 16:19, walay lain kundi si San Pedro. Unya kay ang tagaan sa Ginoo og Yahweh mahimo man siyang amahan, mao kana nga si San Pedro nahimo nato nga amahan sa pagtuo kay siya man ang gitagaan sa Ginoo og Yahweh. Unya diha sa Pinadayag 3:7, klaro kayo nga ang hatagan ang magkupot sa Yahweh sa Dios sa balay ni David, pagatawgon siya balaang amahan. Sumaw ka na mga igsuon nga si San Pedro gitawag nato siya og Santo Papa tungod kay siya nagkupot sa Yahweh ug sumala sa Pinadayag 3:7, ang magakupot sa Yahweh sa balay ni David o sa balay sa Dios pagatawgon og balaan. So Santo Papa, so sakto ang atong pagtawag kaniya nga Santo Papa. Unya sumala sa suwat ni San Pedro sa unang Pedro 5:13, nagingon dinha nga ang iglesia sa Babylonia mangumusta kaninyo ug yan man ang akong anak nga si Marcos. Mga kaigsunan ko ni Kristo, matod pa nila normal lang kuno nga manganak si Pedro kay si Pedro minyo. Pero kini mga tawhana mga kaigsunan ko ni Kristo, wa gyud ni magbasa Biblia, at laki bawog kinsa na si San Marcos. Si San Marcos dili na anak ni Pedro sa unod kundi anak niya sa pagtuo. Mao kanay atong mabasa diha sa Buhat 12:12 nga si San Marcos anak ni Maria. Anak siya ni Maria. Mao kanay giadto ni Juan Pedro sa diyang namamalandong siya, yang miadto siya sa balay ni Maria, nga inahan ni Juan nga ginganlan usab og Marcos. So klaro kayo nga si San Marcos dili anak ni Pedro sa unod kundi anak sa pagtuo. Mao kanang maingon si giangko ni Pedro nga si Marcos iyang anak. Og diha usab sa Buhat Kolosas 4 bersikulo 10, ato sang mabasa din nga kini si San Marcos igagaw kini ni Bernabe nga kauban ni San Pablo. So dili jud ni anak ni San Pedro, kini ila nang ipalabas nga anak ni San Pedro kay para lang yung mo gawas ang ilang mga palusot nga ni San Pedro kay minyo nay anak nga nganlang Marcos. Wa jud kay mabasa nga si San Marcos anak ni San Pedro sa unod, kundi anak niya sa pagtuo. O gani ako silang gitagaan og lain nga analogy kanang suwat ni San Juan sa unang Juan 2:18 ngadto 19, sa dihang nagpahimangno kanato si San Juan, mingon siya nga mga anak, hapit na matapos ang kalibutan, mangabot ang mga kaaway ni Kristo. Gikan sila kanato apan mibuwag sila kanato aron ipakita nga sila dili sakop sa atong pundok. So mga igsuon, si San Juan nga dili minyo, naaday sa daghang anak. Kung atong sakyan kining istorya sa daghang pinaangkan ni sa San Juan, atong tarungon ngano ning atong panabot aning balaang kasulatan aron dili ta masalaag.
Mao ka na mga igsuon nga kung magbasa mong ganing mo niya ng Biblia, ayuhan nyo sabot. Kay mao ka na giingon ni San Lucas, sa San Lucas 10 versikulo 26, nga giunsa man ninyo pagsabot ang kasulatan. Unang sabta ninyo, ayaw mo awing-awing na ng inyong pagpanudlo.